Mayong adlaw, aduna nay person of interest ang Davao City Police Office kon DCPO sa nahitabong pagpangawat sa usa ka coffee shop sa Maa Bypass Road sa Davao City netong Pebrero 16 ning tuiga. Sa maong panghitabo natangag sa riding in tandem ang kapin 50,000 pesos nga kantidad sa kwarta ug usa ka gadget gikan sa coffee shop. Sa inisyang investigasyon nga subay nasab sa CCTV footage sa mong establishmento, una ang pagpangawat, duha ka individual nga sakay sa motorsiklo ang nihunong sa atbang nga bahin. Ang backrider kinsa nagsuot og bullcap ug nakatabon pa og panyo ang naong ang niduol sa moong coffee shop ug gipugos pag-abli ang bintana. Nagsilbi sab nga lookout ang driver sa motor. Panahon nga madakpan ang mga responsable sa krimen, nakatakda silang kasuhan og robbery. Giklaro sa Land Transportation Office Regional Office 11 nga sila ang lead agency sa pag-implementa sa traffic laws and rules. Sama na lamang sa mga regulasyon sa paggamit og aftermarket mufflers. Sumala sa LTO 11, wala gibawal sa balaod ang aftermarket mufflers o ang pagpalit sa tibuok tambutso nga mo'y ginabutang sa motorsiklo. Sanglit ang ginabawal mo kadtong ginatawag nga modified mufflers o ang proseso sa pag-usab sa pipe system sa tambutso, sama sa baffles, manifolds o catalytic converters. Dugang pa, wala sab gibawal ang pagpuli og tambutso sa motor kung ugali man nga nadaot o nangalawang na kini. Ginailasab sa LTO ang aftermarket muffler nga dunay tatak sa Department of Trade and Industry kon DTI. Dinhi sa Davao City, ginapatuman sab ang City Ordinance No. 0334-12 o ang Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City aron nga mawagtang ang mga motor nga gadala og noise pollution sa dalan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.